May adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis sa ngalan sa atong talahoron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuad, uban sa mga kaugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis, kini ang inyong amigo higala, Father MJ Sumonte. Magahatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Martes, sulod sa ika-8 nga Domingo sa ordinaryong panahon. Oktubre 14, 2025. Ang ebanghelyo atong pagabasahon o pamalandungan karon atong pagkakutluon sa ebanghelyo sumala ni San Lucas. Niadtong higayuna, panahon sa nahuman na si Jesus og sulti, may usa ka Pariseo nga midapit kaniya sa pagpangaon. Busa miadto siya og nakigsalo kaniya. Natingala ang Pariseo sa pagkamatikod niya nga wala manghunaw si Jesus, wala pa mukaon. Tungod niini miingon ang Ginoo kaniya, kamong mga Pariseo nanghinlo sa gawas sa bahin sa tasa ug plato, apan sa sulod ninyo puno kamo sa panikas ug kadautan. Mga buang, dili ba ang Dios nga maoy nagbuhat sa gawas nga bahin, mausab ang nagbuhat sa sulod? Apan ihatag ang anaa sa inyong mga tasa o plato ngadto sa mga kabus o mamahinlo ang tanan alang kaninyo. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Akong pagtimbaya sa itong mga kaigsuunan karon nga naminaw, daghang salamat kaninyo. Ako nagahangyo kaninyo nga iampo ko alang sa ko ang safe and sound nga pagbiyahe padulong sa Espanya, no? Karon gabi ang amuang travel going to Europe. Hinaot pa unta nga uban sa inyong panalangin, uban sa inyong pag-ampo, ako pagagiyahan sa ako ang pagabuhaton ng Marian Pilgrimage o hinaot pa unta nga kini makatabang kanako sa pagpalawom sa akong pagtuo o mas mo mabuhi pa ang ako ang pagdebosyon diha sa atong mahal na Birheng Maria. O hinaot pa unta nga kini akong pagabuhaton na pilgrimage nga pag-adto sa mga apparition sites sa atong mahal nga Birhen, kini usab mas makapahimo na kong maayo, buutan o balaan nga pari. Mga igsoon gyud ni Kristo, karon adlaw nga Martes, kita gipahimduman sa ebanghelyo ni San Lucas nga kitang mga tao hilig kita nga kanabitang we appeal to others as tidy, kanang mura bitaw katang appealing kay mo magunay unang pagalantawon sa tao gyud nga nindot ta, limpyo ta ng taon sa gawas, kanang hamis kita o kanang pamanit, kanang limpyo ang atong sanina, angayan ka sa atong gisuot, o kanang nindot ang atong suklay ang atong mga buhok, o labi na nga, gwapo ta ng taon sa atong dagway kay hamis o flawless. Yes, mo kani ang gitawag na standard sa kalibutan. Kay ang kalibutan, mao maguni ang una dahil ng taon, what is visible to our senses. Kay mao magani unang makita ko dayon nato. Mura bitaw tag kana bitaw every hapit na mag-Disyembre, no? Kana bitaw mudawat ta og gift. Dayon kana bitaw ang gift nindot kay paggarap, mahalon kayo ang butanganan. So kita pod nga mudawat nini, murag malipay kita. Pero sa dihang gihinahinay na nato og kanang abri ang gift, gihinahinay na nato unwrap, dadto nato nakita nga baratuhon na di ang sulod sa maong gift. O mao taw nga we feel disappointed, siguro madismaya kita o hinungdan nga dili kita mahimong malipayon kay expectation versus reality wala man nagmeet. Ang expectation nato taas, then ato ang realidad nga ang gihatag sa tuwa baratuhon na di ay ang nakapait di pa yun naganahan o di pa ginato magamit. I am telling this one to you, my dear brothers and sisters in Christ, because people nowadays will simply judge kung unsay makita din nato sa gawas. We simply give importance sa mga tao kung ang usa ka tao lantaw nato gwapo, gwapa, nindot manamit. Pero behind sa iyang kasing-kasing, scammer di ay. Behind sa iyang nindot kayo nga panagboy o panamit, manglilimbong di ay, manguhuwat di ay.
Ano ako man ang gisulti. Kay mo maguni ang bagong style karon sa mga kanang mga scammer. Kanang bitong kuwaon nila ang imong trust and confidence tungod kay they appeal to you kasaligan. No, mo gid ano nga uban gani nga di ka katuo nga manguwatay dining tawhanan ni nga nindot kay pamanit, nindot kay suot, pero maglilimbong di ay ako ni siyang gi-magnify na ko ni siyang punto mga igsoon kay tungod manggod nga kitang mga tao nga mao gini atong unang sukdanan barometer nato sa paghatag dayon sa tuang trust and confidence to someone. Wala pa ganita kaila, wala pa ganita nakasinati sa maong tao, wala pa ganita nga kana bitawng ato yung gitagaan og oras o panahon nga sination siya pero may hatag din ta sa tong pagsalig tungod lagi kay ang yang dagway o yang suot kasaligan man. Siguro mo po ni ang nindot ka pahimangno sa itong ebanghelyo karon. Ang mga Pariseo, ang mga magtutudlo sa balaod, gibuyag nila si Jesus. Kay tungod ang iyang mga tinun-an, dili man kayo particulars nga kanang bitaw gitawag natong pagpaghugas. Yes, we know that washing our hands is part of our hygiene, part of our what we call etiquette. That is basic man na. Pero ang punto magud ni Jesus nga dili ta mahimo kayong magpagapos ana ba nga dili na gyud ta pwede mo kaon kay abi kay kanang mao gyud gitagaag pagtagad na unsa gyud kanang makita sa tong mata nga hugaw, automatic hugaw na gyud ang maong tao nga nagkaon. Nakalimtan nato nga human being as we are nga wala lang ta nag hatag og importansya sa tuang bodily nga pangailangan kundi we also give regards and concern to our spiritual life which is not visible, which is deep inside in our heart. Kana bitaw unsay sulod sa imong konsensya, unsay sulod sa imong kasing-kasing, unsay sulod sa imong pagkatao, mao to ang mas labing importante nga tagaan natong pagtagad tungod kay mao magud ni ang paggalantawon during sa panahon nga kita pagahukman sa tong Ginoo. Mao na nga mga igsoon, before we invest our trust and confidence to someone, mo invest sa gyud ta og oras o panahon nga ilahon sa gyud nato ang maong tao. Una nga, it doesn't mean nga ang iyang suot, kagalang-galang, respeto, dayon ikaw dayon mo diretso din ka og salig. No. Sinatiya sa take time. Hatag isag panahon nga mag-unfold siya o mo-unveil siya sa iyang personality, sa iyang pagkatao. Hantod gradually mailhan nimo ang iyang pagasya. Usahay bitaw, kana bitang mga tao, nakoy kasinatian ba? Nakoy mga tao nga personal experience nako nga first impression nako murag dili kay ko ganahan sa iyang dating kay tungod kay murag habugan kay ko, murag priskohan kay ko, murag bitong kana bitong dili siya kanang dili kay ko ganahan sa iyang the way siya makipag-interact ako. First impression nako. Pero most of the time bitaw mga igsoon, sayop biya ko Kaya nga naman, kay dagto na ko na-realize as I gradually unfold ang iyang personality and reality sa life, mas nailhan ako ang siyang pagasya, mas nahimo pa na kong suod, mas nahimo pa man na kong best friend or na suod nga higala. Kaya nga naman, mas nakita magud nako noon ang iyang tinuod na pagasya nga dili di siya inato. Ako ara tong first impression, pero usahay dili gid mo las. Usahay dili gid mo lungtad, usahay sayop gid ang ato ang unang paglantaw. Ako na siyang gisulti mga igsuon, kitungod kanang giingon nila nga first impression will last. No, para nako dili. Non sequitur, it doesn't follow. Mao na nga kita niisip mga tao nga nagpanaw aning kalibutana kanang unang lantaw nato nga abi kay dili gwapa, abi nato kay dili maayo manamit, abi nato kay palpak ang una niyang presentation. No, it is always give the person another chance nga mas ipalaila pag niya og palawom ang iyang kaugalingon nga di kanato. Mo bitaw ni nga
sa ako ang kinabuhi, nakatuon ko nga dili na ko mo rely sa akong first impression nga feeling kay tungod kaning first impression usahay deceiving, kaning usahay mauwat ta kay kinsa nang tong murag nindot kayo og dating, gwapa kayo, gwapo, kasaligan, maayo kay mga istorya, usahay mao pa noon ang mahimo natong enemy in the future. Mas maayo ditong magpakatotoo dito siya, no, na mao gini siya nga murag mangistorya siya inana pero na siya tinaguan nga pagkamaayong tao kaysa atong apiling kayo ang iyang dating tungod kay naa siya tinaguan pod nga dili maayo. So ana gyud mga igsoon. So siguro sa kinabuhi nato sa pagpakabalaan dili man tayo nahimong balaan tungod kay nakita ta nga kanang bitawng nag-practice gyud sa mga precepts sa usay balaod sa simbahan, dili man gyud na siya enough kini ay kay ngano man kay pwede man ka nga nagtuman or nagsunod ka sa maong mga litra diha sa balaod out of fear tungod kinahadlok ka. Pero kanami tong you obey the law and commandments of God because you literally and intimately understand what you are doing. Kanami taong sahay manggod nga makaingon ta buutan na gyud aning bataa buutan siya tungod kay nagpractice siya kung unsa ang mga nakasulat diya sa balaod. Pero ang pangutana nasabtan ba niya totally ngano nagsunod siya ani? So mo na questionable po diya mga igsoon. Mao pa nilang tawunon kay nato. Kay kung inani bitaw ato ang pagsunod lang sa balaod because kay nahadlok ta, because na dili ta gusto nga mapunish, dili ta gusto nga makadawat ta og mga demerit, mao na nga we simply abide the law and we simply obey the law out of fear and dili na siya ingon nga tinud-anay nga buutan ka. Ang tinuod nga buutan nga bisan pa o kana bitawng totally nga ang balaod mao ni pero iya yung lantawon asa man ang mas bugat unsa man gyud ang unsa ngano gibuhat man ni ngano gihatag man ni siya. So you learn to understand when to bend and when to compromise this law kay unsa ang mas importante. Example, na ay balaod nga adlaw ipapahulay, then na ay tabangunon. Dili ka mo tabang kay maoy balaod nga tigpahulay yun. So you fail to understand which is more important, the law not to perform to perform any work or to perform any good deeds, the act of kindness and charity to others. Asa diya mas importante di ay ang pagtabang sa imong isig katawo or ang pagsunod sa balaod sa adlaw ipapahulay? Sa tupad di ay nga wala ka totally nakasabot sa maong balaod, which is more important ang paghatag og maayo sa pag-perform og maayong buhat sa imong isig kaingon or pag-observe sa adlaw ipapahulay. Ana mahina bitaw mga igsoon. So, mao ni nga kaning mga balaod na ilahang pagpanghugas sa kamot before mo kaon, yes, basic na, wala tayong problema ana, mao gyud na ang dapat, mao gyud na ang rule. Rule is rule. Pero nantawon po nato ngano man pud nga wala man nila nabuhat ang maong balaod. So we learn to widen our horizon. We learn to become more understanding ngano pud nga inani man pud ang ilang approach in understanding the law. So inaot pa unta mga igsoon ni Kristo ang atong paningkamot sa pagkinabuhing balaan dili lang ta nahimong buotan o balaan tungod kinahadlok kita nga kita panisyan o mahadlok kita nga kita maimperno kundi ang pagbuhat nato maayo sa atong isig kaingon ang pagpakabalaan nato nasabtan nato nga mao gyud kini ang tawag sa Ginoo para kanako isip iyang anak. Akong pagtimbaya sa tuwang mga kauban diha sa Marian Pilgrimage, kita-kits unyang gabi ug ginaot pa unta nga mahimong meaningful and fruitful ang atuang paglawig. Ug ako ang pasalamat sa tuwang mga kaigsuonan diha sa mga nag-ampo kanato diha sa Mars MC nga naghatag sa ilahang medicine kit no og sa Katadman branch og sa ato ang mahal na arsobispo nga naghatag pud sa iyang approval
and letter para sa Vatican Museum. Daghang salamat Archbishop, ug salamat po sa imong approval nga ako imong tagag chance nga maka-attend ani nga Marian pilgrimage. Ug sa ako mga kauban diha sa Immaculate Conception Cathedral, labi na sa ato ang mahal nga Rector, Father Lani Serino, daghang salamat sa pagsabot, ug sa akong kauban na si Father Jeffrey Oracion ug si Father Mario Magkanap, daghang salamat usab nga gitugutan ko ninyo o gitagaan ko ninyo chance nga makapil ani nga Marian pilgrimage. Sa ato ang mga benefactors and friends diha sa Manila, si Atilay, Ma'am Sarah, and labi na si Tita Barira and Ate Juicy, daghang salamat ninyo diha nay og ate, og sa Baduan Kahandig family and Tita Patruhas and family. Og sa tanang mga higala nato karon nga naminaw dinhi sa Uzamis, sa Mercury Catadman branch, salamat kayo sa mga tambal o na inyo gi-suggest nga dapat akong balunon, o sa ato ang mga naminaw karon diha sa mga tagsa-tagsa ka mga panimalay, o sa ato ang mga pasyente diha sa Mars MC, sa Medina o sa Faith. I will always bring your prayers, no? Kung asa man ko moabot. Daghang salamat o God bless. Mga igsoon, dinhi na ko kutob, ayaw ka mong kalimot na ang pulong sa Dios angay gayud nga pamation, pamalandungan o paningkamutan nga mapuy-an. Bulangan ang tao nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa usa ka kahoy nga gitanong daplin sa sapa, kansang ang dahon dili gayud malaya, og timo sa timbunga buhatag siya maayong mga bunga. Hinaot punta na kining tanan natong nadungog og gipamalandungan, makatabang ka nato sa pagkinabuhi nga balaan, na maoy magdala ka nato sa ato ang gitinguha og padulngan, ang gingharian sa langit nagipangandoy sa matag binunyagan. Igsuon ug manausab uban sa pangama sa atong mahal nga birhen na si Santa Maria, natong gitawag dinhi sa misamisnon og birhen sa kuta, ang Dios magapanalangin unta kanimo sa ngalan sa Mahal, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. God bless og maayong adlaw kanatong tanan. Thank you.